Gibanawan ang mga panimay sa Purok 2 San Vicente sa Barangay Tunghaan, lungsod sa Mindanilla atol sa pagbunok sa kusog nga uwan kaganang alas 12 sa tungang gabi. Samtang laing mga panimay usab sa sitio Abono, Barangay Tunghaan, gilunupan usab. Si Chelo Valiena sa report. Nagpabilin pa ang banaw sa tubig sa lupa nga bahin sa Purok 2, Tunghaan sa lungsod sa Miglanilla. Usa ang panimay sa Banay Cabarles ang gibahaan. Gitudlo sa magtiayong sila si Noe ug Marieta Cabarles. Ang tagatuhod nga pagsaka sa tubig pipila ka minutos dihang mibunok ang kusog nga uwan. Si Noe mitumbok sa miawas nga imbornal nga mo'y hinungdan sa pagbaha sa ilang dapit. Gani makita pa ang nabuak nga bahin sa imbornal ug ang nanggawas nga mga sagbot gikan niini. Nagtuo si Noe nga ang tubig nga miawas mo'y misud sa ilang panimay. Nga gabubuwa ang manhole. Nibutol ang manhole. Karon akong gisuro dito, tulo ka manhole ni butlo kani ako silingan diri ug katlong sa ubos dito. Sa sulod, gihinay-hinayan sa magtiayong Cabarles ug sa ilang kauban sa panimay ang paglimpyo sa naghitak nga sahog. Mato di Marieta nga naumog sa baha ang ilang ref, dispenser, sofa o ubang butang sud sa balay. Samtang sa sitio Abono sa Barangay Tunghaan gihapon, siyam ka pamilya ang gibahaan atol sa pagbunok sa kusog gihapon nga uwan. Sa gipadang mensahe ni Jacqueline Nadal, usa sa pamilya nga apektado, nagsugod ang pagbaha alas 12 kaganihang tugang gabi. Iyang gipahibaw hangtod karon nagpabilin gihapon ang baha nga misud sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay. Sa pakiginabi ni Kapitan Sara Alicaya sa Barangay Tunghaan, ang mahimo nila sa barangay ang paglimpyo sa nakaali sa sagbot nga maoy nakatampo sa pagbaha. Iya hinuong gianggon nga gamay lang ang drainage sa San Vicente o sa Abono nga maglisod og daog sa kusog nga bulog sa tubig. Yung gibuhat dire, isip ako'y kapitan, akong gipatawag ang developer. Pagpatawag na mo sa developer nga rin, murag wa kayo, diskontento ko sa kuan, ako nagyong gipasa dito. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bistak.